Motibo sa pagpatay sa usa ka kanhi mixed martial arts champion sa Davao, posibleng kalabot sa love triangle. Kini ang kinaway ang katikaran sa kaso ni Ali Brasherie de la Cruz Cali kinsa gipusil patay ni adtong Domingo sa buntag sa wa pang mailing mga armadong lalaki sa Barangay Talomo proper, distrito sa Talomo, Dakbayan sa Davao. Matod sa investigasyon sa Davao City Police Office nga niadtong niaging semana nagpa-blotter ang biktima sa National Bureau of Investigation Davao Region tungod sa mga nadawat niini nga mga hulga sa kinabuhi. Si DCPO Director Vicente Danao Jr. nibutyag nga matod sa report sa NBI Davao kauban sa biktima dihang nagpa-blotter siya ang usa ka babay kinsa kliyente niya sa Metro Lifestyle Gym. Dugang sa investigasyon nga ang maong babay minyo sa usa ka opisyal sa Army. Sa bahay ni NBI Davao spokesperson Attorney Arcelito Albao, may kumpirmar kini nga nidangup sa ilang buhatan ang biktima ni adtong Huwebes aron magpatala sa hulga sa iyang kinabuhi. Sigon ni Albao nga matod sa biktima, tulo daw ka mga lalaki ang nagsunod-sunod kaniya diin maabot pa kini sa gym nga iyang gitrabahuan. Apan bisan daw kuyog ni Kali ang usa ka babay nga kliyente dihang nagpa-blotter siya, matod ni Albao nga gilimod sa biktima nga aduna sila'y relasyon. Padayon pang gitak sa NBI ang maong babay ug padayon ang investigasyon sa kapulisan sa maong krimen.